Good morning, good evening, good night. Kung sa oras mo nakasapiga din nga akong vlog karon. Palihog og follow sa akong Facebook, sa akong YouTube channel. Like, share, and subscribe. Akong ihala din awit sa tanan mga subscribers ug subscribers. O kadtong akong tanang mahigala. Nakauban ako sa harana sa Bohol. Pipilan lang itong silang nabilins. Daghan misaw na nga matay naman silang uban taon. Ang nabilin ako si Pare Art, si Engineer Adlaon, Billy Takipil, murag muna lang ni nabilin Lando Cornito. Upat na lang mi sa kadaghanan mo sa una. O kining awita akong ihalad usab sa tanan nato yung mga suki kayong tigpaminawan. O ning awit. Pero kining awita di ay mura og ang nagkumpos siguro ani mura og siya ba kay hingtungdan ng awita ng kuan man kining murag doon mga kaguol sila sa ilang panag-uban siguro sa panag-higugmain nila o kaminyoon baka nila. Nga ang usa ay nag-antos kuno siya, pating dugayan niya ng paabot kaguol. Unya, wa na yun kaguan tatong usa, siya na rin nagpalayo. Muna antay tulan ni magpahilayo. Niya. Nganong gibinlan mog samad ang dughan ko sa kasakit, wala na'y paglurang. Di ba misaad ka kanako nga di kagyud magpalayo, magunungay kita. Ang pagpating kabus na ilo sa gugma, ipasan kong pag-antos na ambuhan mo ba? Di na bagyod maalim ang mga samad ko, dinha sa dughan mo, nalaos man ang gugma. Bukos kining pagmahay ang mahimo ko, kay nahanaw naman ang paglaom ko, maghambin na lang sa tumang pag-antos, ug ako magpahilayo. Bugos kining pagmahay ang mahimo ko, kay nahanaw naman ang paglaom ko, maghambin na lang sa tumang pag-antos, ug ako magpahilayo.